Mediuming taas ang kaso sa dinggi sa lungsod sa Clarin sa miaging mga adlaw o gani miabot na sa 46 ka individual ang mga nagpositibo sa dinggi sa maong lungsod. Human na sayri ni Mayor Jojo Roa ang maong gidaghanon sa kaso sa dinggi. Iyang gipatawag ang mga barangay kapitan, ingon man usab ang mga konsehal sa Committee on Health o iyang gimanduan nga kinahanglan nga i-house to house sa pagpanglimpyo kada adlaw. Tungod sa maong mando ni Mayor Jojo Roa nga kinahanglan nga manghinlo ang matag panimalay, miubos ang kaso sa dinggi sa lungsod sa Clarin. Yes, in relation sa dengue cases na to, medyo mitaas. So pag abot na to og 46 individual nga dengue cases sa Clarin, gipatawag na to ang mga kapitan. Then the following week, nagpatawag na punta og mga councilor, chairman on Committee on Health. Then atos lang gi-motivate, atos lang gimandaran nga kinahanglan mag house to house gyud magpanghinlo sa ato ang matag puloy-anan. So munay bandato nako nga dili lang tong memorandum order nga gihatag sa DILG nga every Saturday manghinlo sila, kundi every day house to house gyud ang matag balay nga kinang gitawag tugkaran ko, hinluan ko. Gidugang sa mayor nga kung ugaling dili muto ang mga tao sa iyang mando bahin sa pagpanghinlo sa matag panimalay, iyang pasakaan og kaso. Sa pagkakaron, base sa interview ni Clarin Municipal Mayor Jojo Roa, anaa na lang sa tulo ang kaso sa dinggi sa maong lungsod. Og tinud-anay nga implementasyon moto nga after sa kuan medyo mibaba na ato ang kaso sa dengue. So naa natay medyo mibaba na gyud from 46 to down to 20 plus. Then karon siguro medyo na zero na gyud ato binanay maduha or tulo tungod sa ato intervention. Si Mayor Jojo Roa sa lungsod sa Clarin. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan. WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.